Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Hallelujah, may buntag na itong tanan, mga igsoon. Dalaygon ang Dios tungod kay lain na sab nga pribiliyo nga gihatag sa Ginoo kanato o dinitak na sa kabuntagon ato ang nabati ang kusganong presensya sa Ginoo nga maoy nag-aghat ug naghatag kanato mga igsoon og kusog aron nga lipayon ta sa Dios sa panahon sa atong mga pagdayo ug pagsimba. So ninikura sa mga igsoon atong ipahimutang ang atong mga kaugalingon diha sa presensya sa Ginoo. Tungod kay aniya na kita sa pinaka-importanteng anib sa atong pagsimba mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, ang mensahe nga gikan sa langit nga maoy maglig-on sa matag usa-usa kanato samtang nakigbiso kita nining madanlog o daghan nga mga challenges nga ato ang masagubang sa panahon nga kita nagpadayon sa ato ang journey diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Andam na ba ta manimatin sa pulong sa Ginoo? Hallelujah. Atong ablihan ang atong mga Biblia nga namangita sa Old Testament sa Isaiah chapter 45 gikan sa 22 hangtod sa 23. Isaiah chapter 45 verses 22 hangtod sa 23. Nagkanayon, dangog kanako aron maluwas kamo katawhan sa tibuok kalibutan. Kay ako mao ang Dios o wala nay lain. Nanumpa ako sa akong kaugalingon o nagpakanaog ako og matarong nga sugo nga dili ko na bakwion. Mangluhod kanako ang tanang tuhod og manumpa ang tanang dila. Maglingkod ta ba ng presensya sa atong buhi nga Dios? Hallelujah. Sa makausap pa, may buntag natong tanan mga igsoon. Hallelujah. Great sa inyong tapad nga happy and blessed Lord's Day. Salamat sa Ginoo nga nakita na punta. Hallelujah. O wala na to iksapayan ang mga kalisdanan mga igsoon nga itong gisagubang, matag adlaw, matag minuto sa itong makinabuhi. O ikalipay na itong tanan mga igsoon ang panagkita once again. Tungod kay ang Dios malipayon, kung ikaw malipayon karon, labaw sa tanan nga malipayon ang Ginoo mga igsoon nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Atong gibasa mga igsoon ang pulong sa Ginoo nga niya makita sa Isaiah chapter 45, 22 hangtod sa 23. Usa kini mga igsoon kapanan-awon o usa ka prophecies or pagpadayag sa Dios pinaagi sa usa ka propeta nga si Isaiah. Si Isaiah mga igsoon usa ka propeta nga nabilong siya sa major prophets o kunya tagaan siya panan-awon sa Ginoo nga sa umaabot ng mga panahon mga igsoon daygo nila ang Dios o mao kini ang chapter 45 mga igsoon duha lamang ka mga bersikulo ato ang gipili tungod kay naglangkob kini mga igsoon sa atong pagduol diha sa atong buhi nga Dios. Kining maong mensahe mga igsoon mao kining teksto nga karon adunay mga tin-aw mga igsoon nga mga panawagan, pagtulunan, panan-awon gikan sa Dios nga ang matag usa-usa mga igsoon manuol or muduol mga igsoon diha sa Dios. Muduol diha sa Dios mga igsoon. Muna nga ang atong tema karon mga igsoon, tema nga naguluhan diha sa labing duol kanimo. Nagtubat ang mga igsoon nga ang Dios dili layo kanato. Kanunay siyang duol. Kanunay siyang naa nimo. Walay distansya diha sa Dios mga igsoon. Muna nga ang Dios nanumpa siya. Usayang panumpa, nanumpa siya sa akong kaugalingon. Ingon siya nga nagpakanaog ako matarong nga sugo nga dili ko na bakwion. Mangluhod kanako ang tanang tuhod ug manumpa ang tanang dila. So nintakla sa kabuntagon mga igsoon, doon na kitay mga pagtulunan nga gihatag sa Ginoo dinhi sa itong makinabuhi. Nining ulahing mga adlaw. Tungod kay ang Dios mga igsoon dili layo. Na? Ang Dios dili layo, wala siya nagpaantaw, kundi kanunay nagduol kanato. That's why mga igsoon kinahanglan buduon. Kay mahimong distansya ang Ginoo kung kita mismo mga igsoon wala na to siya sampita, wala na to siya duula. Prinsipyo na sa Ginoo. Tinuod duol ang Dios.
pero layo siya kung dili nato duolon. Munang ningon ang bersikulo 22, dangop kanako aron maluwas kamo. Kay ang programa sa Ginoo mga igsoon dili uliponon ang tao. Ang programa sa Dios gusto niya nga ang tanang tao maluwas. Pero kung adunay dili maluwas, kana dili na desisyon sa Ginoo. Desisyon na sa tao. Tungod kay ang iyang sugo, dangop kanako aron kamo maluwas, katawhan, take note, sa tibuok kalibutan. See? Sa ato pa ka ng tibuok kalibutan, walay exempted na. Kitang tanan, gikaman, kitang tanan, gisugo na moduol sa Dios. Pag-ingon sa Dios na tanang katawhan sa kalibutan, this is a command. Mando ni siya mga igsoon na kinahanglan yun natong tumanon. Kay kung dili nato matuman mga igsoon, dili magsugod nga ang Dios distansya gikan nimo. Di ba? Doon ay mga panahon nga murag dili kay murag layo kayo ang Dios kanato. Kay kung duol pa ang Dios kanato mga igsoon, dili gyud ta gyud makasinati mga igsoon bisan gamay lang nga mga pag-antos. Apan tungod kay ang Dios mga igsoon na himong distansya, tungod kay wala kita usahay motuman sa sugo sa Ginoo. Kay sanglit pag-ingon sa Dios sa bersikulo 22, dangop kamo kanako aron maluwas kamo. Mao kini ang pulong sa Dios nga gisulti mga igsoon ni propeta Isaiah. Tungod kay sa palibot ditong panahon na sa panahon ni Isaiah mga igsoon, ang mga katawhan ay layo sa Ginoo. Sa dihang bation nila mga igsoon ang mga kalamidad, bation nila mga igsoon ang mga problema sa ilang mga kinabuhi, ilang balikason or ilang basulon ang Dios. O nakita nato mga igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, ang mga pagsulay o mga kalisdanan mga igsoon, usara na siya ka elemento. Usa ka elemento mga igsoon aron nga kitang tanan i-remind. Itantanang i-remind mga igsoon aron nga moduol kita sa Dios. Matun pa sa awit, come to the Savior, no? Come to the Savior with no delay. Usahay madilatartas pagduol, di ba? Nganong nadilatartas pagduol? Come to the Savior, make no delay. Usahay madilatarta tungod kay naatay mga prioridad sa kinabuhi. Ug dili na nato mahimong ma-priority ang Dios. Ug dunay mga babag mga igsoon nga ang kaaway ganahan mo blocking sa iyang mga kanakan. Take note nga kung mga anak na ta sa Ginoo, hilabtan gyud ta sa kaaway. Ug ang kaaway mga igsoon mao kana ang kaaway sa Dios kay dili siya ganahan nga kitang tanan magmalampuson. Kitang tanan mga igsoon gidasig or nadasig ta apan adunay mga panahon nga ang kaaway sa Dios hilabtan ta sa kaaway sa Ginoo aron mabugnaw ta. Pinaagi sa mga kalisdanan, pinaagi sa mga kawadon, pinaagi sa mga sakit o balatian. Kanunay tang injikan mga igsoon o mga negatibo, aron nga kining ato ang pagduol sa Ginoo kanunay mababagan. Thanks for watching. Please like, subscribe, and bell all for more updates.